El Señor, el Señor, el Señor. Senyor, pinasalamat kini. Señor, Senyor, tutunan kini. Señor, Senyor, sabay makatulong kini. Señor, Senyor, sa tinutong kini. Señor, Senyor, sa may tubig kini. Señor, Senyor, sa may tulog kini. Señor. Senyor, sa ligaw sa kini. Senyor, sa first responders kini. Senyor, sa first aiders kini. Senyor, sa reviewers kini. Senyor, sa mga Senyor, sa mga